Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. To preserve a man alive in the midst of so many chances and hostilities is as great a miracle as to create him. Mga higala, ang atong kinabuhi bililhon, kini usa ka gasa gikan sa atong Dios, o kini angay lamang atong itugyan diha kaniya matagtakda. Pakiguban kanato higala, nining usa ka tulumanon nga gimugna alang kanimo, haling sa pag-ampo, dinhi lamang sa Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. May bundag higala, kumusta ka mo? O gagikalipay nato sa gihapon, kini nga tulumanon, magahatag ka nato sa dugang, kadasig, kalipay, pakigdugtong diha sa atong mga gahom, nga na, sa matag-adlaw, sa atong mga pangabudlay, sa atong mga giatubang nga mga buluhaton. May paglaom kita, may kahigayunan kitang madugtong diha sa atong Dios, tungod nining tulumanon, Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. Kauban nimo ang Hope Channel sa mga paghigwaos, sa imong mga pagbati sa kaluya o panahon sa imong pag-ampo. Kami magaduyog kanimo higala nining takna. O sa katakna nga tulumanon, makiguban kami kanimo o mahimo nimong ipadangat ang imong mga prayer request o kini atong hatagan sa hinanaling reaksyon din himismo sa ato nga tulumanon. Sa gihapon ni Gala, kauban nato si Pastor Dan Palomares, ang ato nga partner nining atong tulumanon. Good morning, partner. Good morning, Pastor. Mga higala, mga kapaglaom, usa ka mabulokong buntag na usab alang kaninyo, o ang among mga panghinaot din hi kanunay, nga naasa positibo, giyod, yes, nga angulo, nga kitang tanan malipayon karong buntaga, ug sugda nato ang atong adlaw pinaagis pagpakiistorya sa atong Dios. Ingon nga maura gyud ang bugtong nato nga dangpanan usa ka lig-on nga taming sa atong mga pagpakigbugno sa atong hagit sa matag adlaw. Amo mong gi-welcome o sugdi na ang inyohang pagpadala sa inyohang mga request. Tawag na mo o tingali mo text dinhi sa ato ang tulumanon. Okay, gala sa atong pagpadayon, pinakanindot nga ato himuon ang usa ka espesyal nga pag-ampo alang sa mahimong makahimo kita sa makabantay kita sa presensya sa Dios nining ato nga tulumanon. Atong iduko ato mga ulo. Dalay gon og balaan namo nga Dios nining taknaa sa kabuntagon, giila namo ang imong pagkamagagahom. Ikaw Dios dalang panan, Dios nga kami makasugilon sa among mga pagbati sa tanan nga kahintang sa among kinabuhi. Ang pag-ampo nagaagak sa tagsa-tagsa namo kamakalag nga nining sayo sa kabuntagon, mahimo kining inspirasyon sa among mga higala sa tanang televiewers. Itugot o Dios nga kini nga tulumanon, usa ka pakigdugtong diha kanimo haling sa pag-ampo nga moabot diha sa trono sa imong grasya, ug ang tanan namong mga viewers tinitak na mabulahan tungod sa imong pag-agak kanamo dinhi sa tulumanon. Let's Pray Cagayan de Oro. Amo itugyan ang kinabuhi namo o Dios tinitak na sa ngalan ni Jesus manluas. Amen. Amen. Alright, higala, padayon ka nakiguban ining ato nga tulumanon. Let's Pray Cagayan de Oro.
oga atong mga pagsaludo sa atong mga care group, sa atong mga small group, no? Nga nasa kadayang mga location din sa ato sa Metro Cagayan, tiunay nga nagalihok, o kauban sa nagapaloyo sa ato nga tulumanon, nga nagapadasig usab sa tanang care group din sa Metro Cagayan, Brother Jerry Humok, partner. Okay. No? Brother Jerry Humok, may daghanan siyang mga ministeryo, advokasya, sa matagkaroon niya, iyang ginapakuyanap din sa Metro Cagayan, ang buluhaton sa Ebanghelyo, Brother Jerry Humog, o nagapaluyo usab din sa ato nga tulumanon. Let's pray. Naapo diha sa tinaw, partner, si Brother Eli Sundo, no? O sa ato mga pangulo sa iglesia, o dumalag hapon, nagapadasig sa ato mga care group o small group. Brother Eli Sundo, good morning, alang kanimo. O ang Brother Ephraim Asenas, mga nagapaluyo gihapon ining ato nga tulumanon. O kanin yung tanan, mga kapaglaom, mga higala, kung wala kamu diha, wala sab kami dinhi o gunsa among mahimo kun wala kamo diha busa usa ka masanagon malaumon nga buntag alang kanato tanan partner alang sa atong mga kingsunan po din sa patag no yes. Na miss na nato tong atong mga kaubanan din sa pagampo so tingali panahon na pud higala nga atong i-renew ang ato ang commitment muhatag ta sa atong gamay nga panahon okay dili ni siya mabayaran nato og atong himuon lang ang pagpakigdugtong nato sa Dios pinaagi sa pagampo. Yes. Na mahimo tanga sandayong sa panalangin ngadto sa atong mga higala. Daghan partner ang atong mga care group na karon nga nagsugod na gid pag-organize ug nagadaghan kini as we consider them as prayer partners. Okay. Prayer partners kay wala man tay laing himuon diri pagdawat sa mga igalampuay ug sa diha-diha dayon atong hatagan og reaction pinaagi sa pag-ampo. Busay ka lang, atong mga cellphone number naka-flash na diya sa atong mga screen. No, pili lang kamo kung sa'y pabor alang kaninyo, maka-text kamo, maka-tawag kamo, kamo pag-atag doon sa atong mga volunteers din sa atong studio, ang inyong mga tawag, inyong mga text, ato ka na pag-himuan o usa ka pakigdugtong aron kini nga tulumanon mahimong panalangin sa matag-usa. So, dial na! Tawag na kamo, among pabuton, higala ang inyong mga prayer request o mga praises. Wala kita gipili, higala, bisan unsa, bisan asa kamo karon, unsa inyo ang gitawag nga religious affiliation, dili ka na isyo alang ka nato, nining atong tulumanon, ato ka nagikalipay. Partner? Dunay mga tao nga angay na tong iampo karon buntag, higala, yes, mga kagisunan na tong nasa balatian, nasa mga problema. O sa makausap pa amo mong gidasig nga atong pag-ampo dili lamang alang sa mga pagpangayo kung dili bisan unsa nga mga rason higala including our victory including yes. Nakalabang ta sa mga pagsulay nakalabang ta sa mga trahedya o sa tanan nga rason higala God is open and He is ever willing to listen to our petitions and our prayers. All right. Tinood ka na siya, partner. So, pagkadaghan sa mahimong hinungdan, ngano nga kita magpasalamat sa Dios. Gani, higala, ako konsultihan nga ang pagpakig-istorya sa Dios, wala lang ni siya naglangkob sa mga importanteng agenda. Okay. No? Gusto na to nga i-develop ang usa ka kinaiya nga ang pagpakig-istorya sa Dios dili tungod nga dunay dagko nga agenda. Dunay kay gipangayo. Oh, gagmay nga agenda higala, no? Gagmay pud nga problema sa to pa nga mahimo ni siya nga kinaiya sa usa ka Kristohanon nga sa matag karon ug unya atong pakigistoryahan ng atong Dios. Dili tungod nga nagka problema na ta, kung dili tungod nga ato na siya nga higala og ato gyud nga suod kaayo, sobra pa sa igsoon, sobra pa sa ginikanan. Og sobra pa higala sa tong mga minahal sa kinabuhi. Tinood ka na higala. Busang isip mga kaanakan sa Dios, muna nga ang atong gipadasig nga tinawganan dinhi sa ato sa Hope Channel partner, kapaglaom. Kapaglaom. Kay ako, imo kong kapaglaom. Dayon, ikaw sab, ako imo paglaom. Kapaglaom. So doon na tayo gitawag ng mga obligasyon sa usag-usa. O kinigipaagi nato sa pag-inampuay, kung gitawag ang intercessory prayer. Mayo ang atong panahon karon partner. Yes, mayo ang atong panahon. Pero partner, nakakabantay ka nga pila na ka mga gitawag nga bagong tuig. Nga murag, murag gakisdong ang panahon, no? Murag bugnaw, bugnaw. Ningong ka nga mayo tungod kay, niuyon ko ana, tungod kay bugnaw ang panahon. Bugnaw ang panahon, no? Doon na po'y pagpatag-patag sa pag-ulan, pagtili-tili.
Pero kung atong ikwinta higala, mayroon itong agikan karon 2011, 2012, okay. 2013, 2014, 2015 naman na karon. Imong makita nga kada yuntuig na atay masinatian nga mga experience nga di ginato malimtan. All right. Okay. Na, tinaw na partner. O bisan siguro og dili ta bright yung kaing mga tao higala, pero bisag pukawon katong gabi eh. Maghisgot kita sa Cagayan de Oro, mutabok ta ngadto sa Tacloban City, sa Visayas, mudagan ta ngadto sa dapit sa Southern Mindanao, Davao ug uban pa. Moingon nga naay usa ka event nga di nato malimtan, partner. In the past four years atong ginabuhi. Yes. Og kana mao ang mga bagyo. Tinuod, partner. Og karong mga panahon na murag na gitawag, partner, nga stigma og murag kanang pagkabalaka sa mga katawhan, inigabot sa mga Nobyembre, Disyembre, hantun sa Enero. So towards the end of each year, mayon na po ta nga, unsa na po ka. Unsa na po ka nga. Musubay na po ta sa alphabet. So, partner, balikan na to. Before sa, after ba to sa New Year, ang Bagyong Sinyang, partner? Bagyong Sinyang. Pero alang sa atong mga viewers, no, magpasalamat sa Ginoo nga, murag nag-reduce bitaw ang atong bagyo, yes. Partner, no? Yeah, tinuod, partner, na yung mga taho sa mga karong tuiga. Last year compared to the other year. Okay. Okay. Kung atong mahinumduman, 2013, niabot yung dagway sa bagyo. Oo. Niya, last year, kutob lang ta sa S. Alright. So meaning, 25 against 19. Okay. So murag muna ang mahitabo. Ang trend. Okay. Ang trend. Partner, naa si gikan sa Alubihit, partner. Ato sa aning tagdon si sister o brother ba ni? Azel Bicariato. No, diha live karon sa Pikas Linya, brother Azel or sister Azel ba? They call your. Hello. Good morning. Good morning, Pastor. Sister Azel. Sister Azel. Good morning, sister. Okay, kalipay na mo nga niya ka, kauban ka na mo karon o nadasig kami sa imuhang pagtawag. Paminaminin mo, Sister Azel. Pastor, mga first question. Sige, go ahead. Kuan ka na. Akong kuan ka akong Naasya sa kam. Naay mga problema sa panglawas. Okay. Sige. Okay. All right, Sister Azel. Medyo doon na kita technical problem gamay, pero na nasumpay na mo ang imuhang mensahe karon, ang imong banang doon ay problema sa panglawas, sakit-sakit sa panglawas, ato siyang iyan po. Maba, Sister Azel? Hello? Okay. Atong nasabtan, partner, nga ang hangyo ni Sister Bicariato alang sa panglawas iyang bana. Yes. Og gipakapinan po niya og hangyo nga ang espirituhanon nga eksperyensya sa iyang bana, inon ta mas mahimo pang mabulukon og mas mahimo pagyud nga masuod nito sa Ginoo. Oh, brag mo na akong nasabtan sa iyang hangyo. Anyway, Sister Azel, napaka. Okay, Sister Azel, diha sa imong monitor karon amo nga pahigayon ang pagampo alang sa imong bana o makiguban ka kung napakakaroon diya sa monitor sa Pikas Linya sa telepono, maminaw ka sa ato nga pagampo, kauban ka sa atong pagampo, dili sa nato putlo na itong linya, Pastor Dan Palomares magahimo sa espesyal nga pagampo alang kanimo. Magampo ta. Amahan mo nga nakas mga langit, among gidayig ang imong pagka-Diyos, tungod kaya wala mo undang ang imong gugma, matinumanon ka sa imuhang mga saad, og imong gihimo ang
maayo ra gyud nga butang alang sa mga kinabuhi. Nining taknaa o Dios, usa sa imuhang pinalangga nga anak, Sister Bicariato, naa karon sa linya. Dunay siya dako kayo nga concern alang sa iyang minahal sa kinabuhi, ang iyang bana. Among gidala si Brother Bicariato nga naa sa imuhang tiilan. Naunta imong ayuhon ang iyang gibati sa panglawas. Og dugangi siya sa iyang pagtuo nga naa kanimo. Yes, nga ang iyang pag-alagad, ang iyang eksperyensyang Kristohanon, mahimo pang mabulukon, mahimong masidlakon, og mahimo nga ang iyang kinabuhi, mahimong ehemplo usab ngadto sa iyang mga kabataan una sa tanan, og ngadto sa mga tao sa iyang palibot. Panalingin ni usab si Sister Bicariato, ihatag kaniya ang may panglawas, hatag sab kaniya ang dugang grasya og kaluoy, nga mahimo niya ang iyang katungdanan isip asawa, og ang iyang bana mahimong kalipay alang kaniya og alang sa tibuok panimalay. Salamat kayo nga ikaw dili mo hunong sa pagpatalinghog ug sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Kaya mo kini gipangayo ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Higala usaka trahedya, usaka katalagman nga nagungong sa kamatayon, usa sa atong mga kapaglaom nga atong hatagan og pagtagad og jutay nga pakigpulong o interview dinhi sa atong tulumanon higala sa atong pagbalik, no? At ang isi Sir Jezreel Mercader, ang atong maabtikon buutan nga principal sa Mindanao Mission Academy, magasaysay siya kaninyo sa usa ka sitwasyon din ang bagyong sinyang partner. Okay. Na trap sila dito sa ilahan dapit ni atong panahuna. Higala ato kining atangan sa atong pagbalik ay kamughawa. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Gala, padayon ka muna kiguban ining atong tulumanon. Let's pray kagayan diuro where you don't have to pray alone. Di palandugay atong nadunggan ang prayer request ni Sister Azel Bicariato gikan sa Alubihid. O gihimo nato ang special nga pag-ampo alang kaniya. Nining atong pagbalik higala, aniya kauban nato ang atong maabtikon buutan nga principal sa Mindanao Mission Academy, Sir Jezreel Sister Jezreel Mercader. Namun ko Jezreel nga lokop ko. Anak akong nila, partner. Anyway, sorry, sir. Good morning, sir. Good morning, Welcome. Pastor. Good morning, Welcome. Pastor. Amo kang patungan din, tungod kay nasibot mi sa usak ni abot lang ni flash sa akong pananaw diha sa Facebook. Og ni nakakuha ka na akong interest, partner. Hmm. Ang mga hulagway nga gipost dito ni unsa tong pizza ha, sir? Ang pizza sa pag-post na mo sa picture ato, pastor, mura December 31 to, pastor. December 31. New Year, gyud. Yeah, New Year, gyud siya. Mao'y panahon sa pag-uli gyud nimo mismo sa bayugan
Mayugan Uno. Oh yeah, Agua San de la Sara. So ang eksaktong dapit, sir? Sa Muraya. Muraya. Mayugan Uno, Agua San de la Sara. All right. So nakakuha og interes og gani daghan ang nag-comment dito, partner, tungod kay nakita na ko sa mga picture dito, katalagman yun. Ang sakinan nga gipahulam sa Ginoo kaniya, nakita na ko kay kailan magigo sa sakinan og siya la po dito tibok pamilya, nakita na ko dito nga dili sayon ang sitwasyon sa kahimtang sa dalan, sa tubig o ang kahimtang sa sakinan. Sir, palihog ko og hatag og saysay. Okay, salamat Pastor. Okay. Actually 2014 usa na ka ito nagbabulukon o usa ka productive to, nga tuig alang sa ato nga tulunghan ug alang usab sa among pamilya. Mindanao Mission Academy. Yeah, sa Mindanao Mission Academy. Mo na nga during sa Christmas break Pastor, naka-decide mi ang family. Oh, ta dili ko muli. Nag-text mo karong mama diyan nga. Pauli diri na kay ikaw na lay wala, dili makumpleto ang New Year pag Pasko nga dili ka maka uli. So ingon ang usawa nga si Sister Marcy siya nga uli uli lang lang ta dito kay ang atong ginikanan nagkinanglan sa inyo ha. So we have decided to go home. It was sa 31 kuanto Pastor sa 29 man tong Monday, 28 27, mga 24 mga 24 sa gabi nag-travel mi. Nag-travel naman. Yeah, nag-travel mi 24 sa gabi. Kaya anang mama na ko nga, mentag na amos Pasko. So amo ano lang gilpon nga gisulit nga magkabisita sa amo nga balay. So okay man kaayo Pastor ang kuan. Panang ka, wala gud ko background kami nga, naabad ay bagyo. Wala gud ko. Mga itong sinyang. Mga sinyang. So naabot mi dito, okay kayo, Sabado dito may simba sa Bayugan Central Church. Pagka Sabado sa hapon, wala namin kabalik sa Bayugan kay 19 kilometers manguna ang distansya. Ang amua Pastor gikan sa Bayugan gikan City. Sa Bayugan City padulong sa Muraya. Pero gwapo ang dalan kay diversion man na siya nga dalan padulong sa Tandag. Yeah, oh. So pagka Sabado sa hapon, wala namin kasimba. Awa namin kaadto sa Bayugan, dito na lang mi sa Muraya kay tungod sa kusog nga ulan. Mhm. Pagka Sabado sa gabi. Sabado sa hapon. Sabado mga sa hapon. Siguro mga 2 o'clock. Hantod na pagka Sunday, kusog yapon ang ulan. Normal naghihapon din eh. Amo day gihapon dire. So hangin na. Ana mi nga diri lang ta mo simba sa Muraya kay murag kusog ang ulan. Pagka Domingo mo gihapon kusog yapon, pero na set man ko namong mind nga pagka 29 good mi mo uli. Balik sa Mantikaw kay nalagi po yung mga trabaho lagi na to diha. Whole day of Sunday perting kusog sa ulan. Sunday evening kusog yapon. So during the day of Sunday nagsige mi og kanang programs family, mura gisho, nya tabunan ang mata, ilhani kin sama ni ana bitaw sa mga baho. Grabe na mo enjoy Pastor. It was really a New Year's program. Dayon pagka Monday morning matamig sayo kay among plano pagka kuan gyud pagka early morning after breakfast pauli mi diri sa Mantikaw. Pagmata na o Pastor mga 5 o'clock nga napuno naman og kuan, napuno na og kanang landslide siguro mga at the time, mga 5 o'clock sa Monday, sa morning, siguro mga 50 meters away sa umbalay, na nilang slide. Going to Bayugan po, na po lang slide. So meaning, nanamiss ito nga. So, gamay na ba? Mundang siguro ni mga 7 o'clock, mundang na siguro ning landslide. Nagka-worst man noon, Pastor. Nagkadaghan ang landslide. Nagkaduol sa among abalay. So mga 9 o'clock, murag dili pa kay may siya worried. Pero pagka 10 o'clock, padulong sa mga alas 12, dito namin nag-start o kung kabalaka kay naunsa naman yung tubig nga. Bisig asa naman lang mo gawas. So, salamat Mr. Ginoo nga din. Ang amog yun lang panan ng panahon na pag-ampo ragin, Pastor. Kay maglisod naman mo guwa yun. Oh, kay padulong sa bukid, pertinda ko uslang slide. Padulong po sa ubos, perti pong kanang tubig, bato, kahoy, perti kusugaw sa kanaman ng kasada ni, unta diri mga school bird ang tubig, mulhaus naman siya tusok kusog na, niya mga bato na kahoy. Nako'y nakitaan sa mga hulagway nga ang sakyan, medyo alanganin ang posisyon. Unsa man tong hitabo? Dili na gyud mi makaagi Pastor kay mo na imong sakyanan, mo ning kasada diri, bato bayugan, last slide, dripod, last slide. Ang amo gyud nga problema Pastor kay duol lang gyud kaayo sa among balay. Ang landslide na landslide dire dire pa pertin kusuga sa tubig so murag ipapahakan na yun yung sa ubos po Pastor pertin kusuga sa sapa
nga naay mga balay o mga kahoy nga ano pertigyo daghana gyud nga actually so far sumala sa mga katigulangan dito ang mga istorya mo gyud pinaka worst kadtong mga dalan nga nakita nato sa kuan nga mga buak nga mga semento daan nato siya sir. Actually gwapo gyud nga dalan pastor kay karon lang ginang 2014 gitrabaho gyud og paspas nila sa Iki Parko nga mga ugtan nga mga construction. Actually kanang atbang galis ang balay murag 3 months pa na siya eh nahuman. Pero karon gikan sa among lugar sa 19 padulong sa Bayugan di lang siguro kay 30 ka mga buak ka mga dalan mga tulay nga nang putol di na gyud magyag sa kanan totally. So far di na gyud magyan pastor. Kay putol man gyud ang krasada ang mga tulay gani nang putol gyud siya. Babaw sa mga padulog sa 36, masamot. Dito ang daghan nga trahedya kay namugyan nga matay. Sa ito pang inugihimo, biyaan na lang ito yung sakit na dito o nang lakaw mo pa yung subos? Siguro, Pastor, mga 12 to 3 sa morning o sa adlaw, wala yung may lain choice. Hmm. Kaya di may kasakas taas. Di mo may kasakas, di mo may kasakas subos. Di po may kato sa kanang ubos ang balay, kaya perti po kusuga sa tubig. Tubig. Ang amo na lang yun, Pastor. Na sugilano na ko ang imong usa ka anak nga lalaki. Mm-hmm. He was relating me a letter sa usa sa kinamuhunan ninyo nga anak nga babae. Tell me about that letter, sir kay. Medyo tinud-an na itong bata nga nagsulat sa Ginoo sa iyang gibati di atong higayon. Yeah, actually pastor na natruma na gyud ang natruma na gyud bud ang mga bata mga kay katumgod ng higayon mga 12 to 3 wa naman gyud may escape. Actually may anong papa nga pa natay PC diha nga taas kay mutabok na lang taas ka sa sapa labay na ilabay na to ng PC kay wa na gyud may lang choice kay diri lang slide sa pikas kusog mga bato og kanang kahoy ingon akong ampo mi ko akong ina na ko mixon ko ampo mo diha ampo pud mi. Ampo may isang family, ampo po akong mga exos ng family. Kami tanong nag-ampo mi. Basas Bible, kanta may mga religious songs. Kaya wala naman yung mga choice. So, nakita sa among anak nga, kami po, we were worried, terrified, afraid because of the situation. Na ay siya gisulat, pastor, dili yun ako ni ma, kanabit lang gitawag na akong ma, makuha yung tanan niyang gining, sa niyang words tanan. Probot ko kuning basahon pastor. Yes, ang gisulat sa among bata. Actually wala pa rin siya nag-eskwela pastor. Yeah, actually naka-post sa Facebook. Dayon sinulatan gyud og bata atol sa maong gitan-aw niyang kalamidad. Yeah, kanang wala pa rin nag-eskwela pastor. Wala gyud namo sa tudlo eh. Yeah. Pero amo siya nang mapray ta. Oh, okay. Ampo ta. Kumag amo namo basa mis Bible. Dayon kanta may mga songs, kanta po sa kapil. Ako pa sa masigyan na upiyong. Kaya murag, maghulat na lang ko kung kanos ang matabunan ang mga sakinan na ang balay. Sa kuso kay, atubangan mo gubis pa sa dako-dako nga bukid. Ang Mount Moriah, hilid din na siya. Yeah, kuha na siya. Kanang 19 kilometers mo na siya away sa Bayugan. Sa Bayugan City. So, bukid gina siya. Ang bukid, mga pastor, katungkol sa pagtrabaho sa mga kanang kontraktor, murag bitaw, bukid, ilan lang yung pagtaban dyan para mag-aagi. So, meaning, ang landslide, permintig yun, sayon kayo. So niya, Pastor, gisulat sa among bata. Okay. Ingon siya nga. Pag kuman, tingnan namin, well, pray me, magbasa sa Bible, nagkanta, may kuha siya bullpen o papel. Okay. Ano, kuha siya, sulat siya doon sa among room. Yung gisulat niya nga, God is not dead. Lord, I love you, but I was sad. Because I see some things, because I see some things, are troubled us. Muna yung isang bata. 6 years old pa, Pastor. Upan nag-skew lah. Bye-bye, ha? Bye-bye. Ingon na siya katapusan. I love you, Lord. Pag-ampo. Love, baby. Actually, sir, pag-ampo sa pagtugyan, no? Actually, Pastor, usag ito kapag ampo sa pagtugyan na lang yun sa amo nga kagulingon. Nagkaparat pa yun, Pastor, kay wala may contact dito, kay burn out. Okay. Niya mong lugar, tungo lagi kay hilit lagi. Hili na wala yung silsite. Wala yung silsite. Di may communicate nga. For rescue, ha? For rescue, wala gyud. Lisod gyud. Wala gyud, may bisag magpabalo lang tami nga, we are endangered. Kung mamatay man galing mi, kutkutan na lang mi ning lugar, ha? Wagi. Wala gyud, di gyud mi ka communicate. So, amo na lang gitugyan, amo kagalingon sa Ginoo.
Na alang sa ato mga viewers karon, pwede man nila makuha ang imuhang account, no, makita ang mga pictures gani murag na man ipakita man karon samtang kita naghibo sa sugilanon diri og na usa ka talagsaon nga kahimtang sir nga ang bata nga bata sa iyang pagidaron nga jutay pagigayo nakahibo sa pagtugyan pinagis pagsulat. Yes, Pastor. Okay. Pastor Dan, unsay imong dili na ko ma-imagine ba kay ang ilahang description na sila sa sitwasyon nga helpless gyud. Helpless na gyud, okay. Pastor. Mo na giingon kung sa kanta pa na sa mga gatanong maghumay nga di naman makatayo, di naman makayuko. Matus ubos, dili makaya kay naay landslide, matus sa taas dili. So nagpaabot na lang mo. Unsa may gipinaka pagbati aning tao sir nga murag magpaabot na lang bitaw kay katong inyo murag ganghaan na magitos kamatayon. Mao gyud, Pastor. So unsa may niabot si muna una ga siguro kay pagpasaylo sa Ginoo. Iya, tinuod gyud, Pastor. Actually sa alang nako murag nanay ko skimbas, nanay gyud mi skimbas kamatayon. Nagulat na lang gyud mi sound nga mupa mukaon sa mua. Hulat na lang gyud mi. Actually mi anal nako sa galingon nga magpray ta, ay kun tugutan man gala sa Ginoo gyud nga mabuhi pa ta dire or mamatay ta, at least andam ta. Actually wala na gyud koy huna-huna, Pastor, nga dili na mi mabuhi pa mi. Kay traumatic lang makita gini basta sa leader na magmatan-aw sa una bitaw nga kusog yung slide sa leader, sa leader na makita pero nakita na gyud na mo sa among mga mata nga naunsa naman yung yuta nga nagkaduulo sa mong balay, pero tipig yung kusog ang nasa niya. Saba pag yun, sir. Saba, kaya mentag, kagmay lang ang slide, hinay lang. Perti bing kusoga nanaga ng bukid oh nanaga ng bukid ang transpir hindi ko nang patag actually nakaana mi primero nga okay pa to nagkatakanta mi videohan ba nako gi picture na pa nako pero pag-abot na gyud mga alas 12 pa turong alas 3 then it's not a joke anymore. Kaya nagkaduol na sa mua mo na nga nagampo mi sa Ginoo nga Ginoo kanang kon nakita nimo Ginoo nga amo nga pagpanerbisyo tama na. Pasalo ami Ginoo sa mga sala. Nag-pray mi. Actually, nag-pray ko, Pastor, nga. Sa kumana ang pray, dili na ko bukas kong mata. Mga na nagunong anak. Dali, kumana ang ampo. Kaya alang na ko, murag, nagulat na lang ko, Pastor. Yang ko sa Ginoo, Ginoo ko, ugaling, tugutan ni mo Ginoo nga kami mga matay, hot dan na lang mi. Oh, una ang Ginoo nga ako personal prayer. Kaya dili mo kumag-ako, Pastor, nga kung ako nalang niya mabilin, niya ako mga bata, nga matay, murag sakit alang nako. Nya ako pong i-picture out, Pastor, when nag-pray nako nga kanang pahulat ni mga 3 hours. Matabunan na ang balay, nya na pay gamay nga hangin, pag mawala ang hangin kay lapok baya, so meaning wala gyud kayo murag kanang bitaw hangin nga musulod. Nya mag-antos ang mga bata manghilak, tadi wa nay hangin mga matay. So kung ano, mas lisod man to. Mas lisod kayo. Wild na kayo ang imong imagination. Wild na kayo, Pastor. Sa gitanon ni mga sitwasyon. Oo. Yeah, mo to nga, ang among dalang panan, Pastor, atong dalang panan, wa mang gilain, kundi ang mga pag-ampo. So nag-ampo again, minimis. Nagpasalamat, good minister, salamat. Nga ang among imbitasyon kanimo, although nga kabalo ko nga karong busy kay ka sa Buluhaton sa Mindanao Mission Academy, apan imong gitagaan o pagtagad ang ato nga hangyot. Sa dako nga tinguha, nga kini nga sugilanon higala dili lalim ang matrap, Pastor Dan, di ba? Sa kanang sa tawhanon bitaw Sir M nga kanang inunta pagbati gampo magita kamo gampo ano mo ato nga time pero panalitan mahisgot tag paglaom no in a range of 1 to 10 asa ko to ba imong paglaom ato nga time. Ako, Pastor, murag 50-50 na yung ato, Pastor. Tinoo, you know? 50-50 naman yun kay alang sa tawhanon na kung panghuna-una, Pastor. It's... Wala murag din na gin niyo. Wala gin may konto. Ano yung paglaon kay... Ako, Pastor, basa ako sa Biblia. Usa sa mga gikuha na ako nga mensahe ang nga ka ng account sa Biblia, mao ang ka na ibitang gitawag nga sa diha nga mga disipulo niya, they were battling sa kusog kayo nga hangin, dagko nga balod. Yung si Jesus natulog. Okay. Two hours siya. Di ba natulog siya? So, he was awakened by his disciples. Jesus, mata kay, we are almost to. Mamatay na tani. Pero ako, anay ko Ginoo, ay no nga wala may ka natulog. Sa panahon ng mga disipulo, they were in trouble, they were petrified, and you know, afraid. Nag-afford man ka nga, nakatulog man ka ato.
pero nagtuo Ginoo karon ay kanatulog pali ho Ginoo undangan na dibi. I want to see the real picture of kanang this kanang kanang bitaw maundang jud ni nga nga kusog sa hangin. Kani man gatingog ang hangin, gatingog ang hangin, kusog ang ulan, gatingog ang hangin. Ang yuta kusog perti pagusog mo na nga una ang boss Ginoo, but in God's own time, gipastap regyo si Ginoo ang kusog kayo nga ulan o kusog kayong hangin. Muna gingon nga, wag yun pagit gitugot sa Ginoo. Ang imong yun huna nga murag madayo na gid unta nga sitwasyon pero wala itugot sa Ginoo. Maulagi ba sir? So, sir, kining, nining bahina, aduna ba kay kining? Alang ka nimo, unsaman, to sum up, unsaman ang gitawag nga pag-ampo? Alang ka na ako, Pastor, ilabi na ang pag-ampo mo ang gini atong komunikasyon sa ato nga Ginoo. Bisag walay mga pagsulay sa kinabuhi, kinangdan gyud nga ang ato nga pag-ampo atong himuon. Kay mo man ni ato nga pinakamaayo nga komunikasyon nga ato sa ato nga magbubuhat o sa naghatag ka na to sa kinabuhi. So alang ka na mo ang pag-ampo. Bisag unsay may tabo sa itong kinabuhi, unsa mga sitwasyon sa itong kinabuhi, kinangdan gyud ta mag-ampo sa Ginoo. Tugyan na ito sa Ginoo itong kinabuhi sa matagalugon niya, kay wala ta kabalokon. Kanus a kuhaon sa Ginoo ang ato nga kinabuhi. All right. Yeah. Sir, aduna ba kay prayer request kay Pastor Dan will pray for you? Yeah. Ang ako nga prayer request, Pastor, kay just yesterday na ako'y communication sa akong igsoon dito. Bisan mga motor so igsoon di pag yun makagi. Tao gani maglisod. Dito lang. Mga buraya. Kay mga lubong pag yun ni. Tungos ka ko sa landslide. Ampo lang ako, Pastor, ngayon. Ampo lang na to ang mga kaigsoon na to dito. Ngayon tao nilahang negosyo na wala na yun. Kay wala na may kagian. So nga lata ilahang mga produkto dito kaya di naman ginito ang magagawa sa bayugan. Tinampo nga munta nga ang ato nga mga construction firm nga nasayan dito ilang paspasan bisag motor lang makaagi para ato nga makiksunan sa maong lugar mabuhi po din taon. Dayon ang ato makiksunan nga din nga matay ilahang mga pamilya kay So may mga patay po ito matay Pastor kay liman ka nga nagbaklay may ato nga panahon kay 19 kilometers man bagbaklay na gumi from Moraya padulong sa Bayugan dahil nga matay. So nanghangyo silang ato yung pag-ampo kay sa wal dagan sila ang uban slide na nga matay ilang mga balay natabunan nga matay. So ato yung po nga despite sa mga nining hitabo still they will trust our Lord. Okay, dugang pa ni ana. Parte wag na i-pray request na miabot atong tagas pagtagad. Gikan kang Rory, Pastor, good AM. Paapas nako, paampo ang akong mga anak, especially si Mabel Villaganyo. Okay, kay wala na siya magsimba. Mubalik unta siya sa pag-alagad. Okay, Mabel, no? Kay ilako ni mo Mabel Villaganyo. Gikan kang 626. Good morning, Pastor. Please continue to pray for Mrs. Susie Magalukan nga maayo na siya sa iyahang gibati sa iyang lawas. Salamat sa mga pag-ampo o ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin kaninyo. Ito nagduha din hiya, partner, nag-gikan sa 7104. Good morning, Pastor. Please pray for me that God will give me the best work starting this 2015. Thanks and God bless. Gikan kang Mrs. Fabro. Good morning. Tabangi ko, Pastor, sa pag-ampo nga makabalik ang duha nako ka mga anak nga nag-alagad sa Ginoo diha sa simbahan sa pagahan initaw Misamis Oriental. Pag iampo pud ko, Pastor, nga mawala pud ning gihambin nakong balatian. Okay, so kang kagikan kang Mrs. Fabro. Okay, nining bahin na ikala atong himuon ang usa ka special nga pag-ampo nga pag-himo ni Pastor Dan alang sa Mount Moriah dito nahan sa Bayugan Uno. Okay. O kini mga midangat nga prayer request ato kini hatagan sa pagtagad nining takna. Atong iduko atong mga ulo higala. Dalaygon og balaan namo nga Dios, nasibot kami sa mga sugilanon nga ikaw anaa sa dakong pagkontrolar sa sitwasyon o kini usa ka pagpasundayag sa imong gahom. Yes, Lord. Nagahibo kami ni ining pag-ampo, Dios. Dili tungod kay kami sa kanunay dunay pangayoon kanimo. Apan sa dakong pagpasalamat sa imong pagpreserbar sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ani ay sulat, O Dios, nga miabot dinhi kanamo nagahangyo alang sa kaayuhan sa kaligon sa pag-alagad, sa pagbalik sa pag-alagad
ni Sister Mabel Villaganyo. Ikaw, O Diyos, may lulan alang kaniya. Sa daghang kasinatian siyang kinabuhi, ikaw, O Diyos, ang dako kayo nga mag-aagak alang kaniya. Busa hinumdumi nining taknaa si Sister Mabel Villaganyo. Nga sa iyang mga hagits kinabuhi, siya, O Diyos, makamatikod sa imuhang presensya o gagahom sa balang espiritu sa kanunay magapahinundom kaniya nga siya hamili diya sa ibang katubangan. Amo sab, giampo Diyos ang kahimtang ni Sister Susima Galukan nga siya mamaayo na sa iyang mga balatian. Tanduga siya, O Diyos, duawas siya ng taknaa. O kung kami makahimo sab sa pagduaw kaniya, O Diyos, among himoon aron sab siya mahimong maagag o madasig sa iyang kahimtang nga siya sa iyang balatian, magmalipayon siya o sa dayon siya imong pag-ayuhon. Amo sab, O Diyos, ginaampo ang usan imong kaanak nga nilintak na anangandoy sa maayo nga panginabuhi, maayo nga kita aron kini makahatag o kayuhan alang kanila nining bagong tuig o sa tibok tuig 2015. Iyan po sa namo, O Diyos, si Mrs. Fabro nga makahimo na siya sa pag-alagad sa Ginoo. Maayo sab siya sa iya mga balatian o siya mahimong dako nga influensya sa iyahang dapit diha sa initaw. Kining tanan o guban pa, O Diyos, among ginadangup diha kanimo, magapadayon kami sa pagpangaliupo, pag-ampo, pinagi ni Pastor Dan. Ang among kasing-kasing, O Diyos, mibati sa kalipay, samtang sa laing bahay, mibati usab ug kasubanan. Tungod sa mga kasinatian, sa imong mga anak, nining miaging tuig. Apan gusto namo nga ipalabi ang pagpasalamat ug ang pagdayeg nga kanimo. Amen. Labi na sa rason nga usa sa among kaubanan sa buhat, si Sir Mercader, kauban siyang panimalay, imong gitipigan ang ilang kinabuhi. Dili namo mahulagway ang kalisod nga ilahang nagian. Dili namo handuraw kung unsa kini ang kahimtang samtang ang usa ka tawo daw nag-ung-ung na sa baba sa kamatayon. Apan among gilauman o among nakita karon ang imuhang gamhan ng kamot nga nagatipig sa ilang mga kinabuhi. Nabisan pa ni adto nga kahimtang ni akaron among nakauban siya, usa kini ka ebidensya sa imong gugma nga ang iyang kinabuhi mahimo nga saksi alang sa uban nga ikaw dili magabiya sa mga tao nga gusto pa nimo gamiton alang sa nakalain-lain nga buluhaton. Amen. Busa tungod ni ana, gusto sab namo nga sangpiton og hangyuon ka nga imong panalanginan ang kabahin sa iyang panimalay nga tuan habilin didto sa dapit sa muraya. Dili lamang alang sa iyang panimalay kundi alang sa ilang mga silingan didto. Pipila kanila na wad-an og mga panarbaho. Ang ilang negosyo daw dili maka lihok tungod sa kahimtang. Hinaot pa, O Diyos, nga ang imong grasya o kaluoy. Bisan pa dili namo pangayoon, apan among gilauman na kana magpadayon sa pagsustento sa kinabuhi sa mga tao nga tuwa dito. Yes, ma'am. Kadtong mga tao nga namatyan, hatagi sila, O Diyos, o dugang paglaom. Hikap ang ilang mga kasing-kasing nga sa trahedya nga ilang naagian, dili unta nila malimtan nga kining tanan buhat sa imong kaaway, apan ikaw mas gamhanan kaysa imong kaaway. Among giampo ang bisan kinsa nga ahensya sa gobyerno nga maoy natugyanan sa pag-rehabilitate sa mao nga dapit nga mapadali nila ang pag-ayo sa mga karsada, ang pagpatindog sa uban pang mga angay ipatindog tungod ug alang sa kaayuhan sa mao nga dapit. Sa kinatibuk-an, O Diyos, pasalamatan namo ang imong gahom nga kun unsa man ang imong gitugutan kini makaayo alang kanamo ug ikaw dili masayop kay kini among gilauman sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Igala usa ka nindot nga panultihon alang kanimo ning taknaa nagakanayon, to live remains an art which everyone must learn and which no one can teach. We'll be right back after this short reminder. Don't go away. Family friendly.
a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets, and hospitals. Welcome to Hope Channel. Di palandugay higala atong nabati ang usa ka sugilanon baba sa kamatayon apan ang Dios wala magtugot sa iyang usa ka anak nagdumala sa atong tungaan sa Mindanao Mission Academy Sir Jezreel Mercader uban sa iyang panimalay ni atong panahon sa Pasko o gaangat sa New Year ang bagyong sinya magkaigsunan hapit gud mo tukob sa ilang kinabuhi apan wala kini gitugot sa ato maggaom sa kasamtangan tungod kay do na pay daghang pagyong buluhaton alang kaniya sa Mindanao Mission Academy. Busa dalay gun higala ang Dios sa maong sugilanon hinaot kato higala makapadasig kanato nga ni anang mga kahimtang na partner ang Dios ana pagihapon sa atong taliwala. Dili na ko ma-imagine ang ilang kalisod partner no? Pero naka-learn po ko og leksyon nga sa pangapanahon nga ingon ana, katong giingon ni Sir M nga 50-50. Oh. Ambot ipasabot adto, whatever is God's will. Oh. Maugi na siya ang oh. Atong ingon ta tuhoan nga mo ipinakamaayo. Now, timing lang o makaingon ta nga doon na pagyoy panalangin tungod kay ang 50-50 ni 100% into a positive result. Kaluwasan yan. Kaluwasan yan. Siguro makaingon ta nga doon ay panahon na partner nga nag-ampo ko sa Ginoo ba nga nakaingon ko nga unfair man ka Ginoo. Dili ingon nga... So you talk to God as a friend? As a friend na lang? Nga, panahon to nga samtang na ako'y pasyente parihas o kaagi sa doon ako'y pasyente na apoy lain nga pasyente nga pareha kaagi sa akong pasyente. O niya ang nahitabo namatay to nga pasyente nabuhi ang akong pasyente. So akong ampo unfair para dili ingon nga ang Dios wala dili maayo nako. Nakaingon ko nga unfair man ka Ginoo nga gipaboran man ko nimo. O ana ako ang kuan ba sa to pa nga I prayed on behalf of the other family nga namatyan sila kay ang istorya mo gud adto for mga 3 days nga pare-pareha ang sitwasyon sa among pasyente. Pareha nga dunay mga laboratory test nga pareha. Doon ay mga bisag unsa na lang nga mga maglayo ang kanang kahimtang. Ang kahimtang parehas pud nga galisod ang ilahang kinabuhi. So nakaingon ko nga Ginoo unfair man ka. Pero akong na-learn na ako karon nga bisan siguro og dirito nahitabo sa kuha, dili gyud unfair ang Ginoo. Kay ngano man pag ingon nato sa to mga pagampo mga kaigsoonan nga ang imong pagbuot ang matuman. Buti pasabot nga ang atong Dios naa niya ang gitawag nga prerogative og kana nga prerogative atong lauman nga dili gina sa makadaot. So bisan pa og literally makaingon ta nga grabe man kaay ka Ginoo ang uban imong giallow nga matabunan. Ang uban imong giallow nga maanod ni ay panimalay unsa may kalainan adto nila og kini. O ngano nga gipataliwad ana ni sila sa mga landslide. Muna giingon sa Salmo ni Binta nga sa imong tuong kamot na ilinibong na matay. Di si imong wala na ay ginatos. Kanimo dili makaabot. So unfair man ka Ginoo. Mga higala, we are not talking of God's unfairness here. But we are talking of His prerogative. Okay. Muna yun nga, naaniya ang tanan. So ito pa nga, sa itong pag-ampo, hural tadaan. Hural tadaan. You are saying, partner, nga, bisan dili ta kakuha og bisan gamay nga portion sa kapasidad sa Ginoo sa panahon nga kita mag-ampo we cannot demand ang ato na lang gyud nga tan-aw na lang nato sama sa Ginoo ni Sir M nga gitan-aw na lang niya ang scenario murag usa na lang ka panoramic view ini manghuwat na lang kanu sa mulagubo ana na lang dili lali mo lang makakatawa ta din pa to. Mo na yun ato easier said than done no. Easier said than done. So siguro alang sa to mga viewers dili man ato ma
mahibawan unsa may tabo sa unahan, we hope nga kamo maka-learn sama na ko, na maka-learn ta sa mga experience. Medyo ganit partner, kita nga na ano nga tulungan nun, medyo igmat din ganit ta. Sa panahon nga makasilit ta ni Ana nga mga sugilan nun sa Facebook, ughain pa. Wala kita galangay o panahon, ato hangyoon, ginakuha ang ilang presensya nga makikuban. Partner, wala tayo igong panahon. Medyo taas-taas ang panahon. Niya pa yung mga pre-request nga atong hatagas pagdagat. Gikan kang Asel, nagsulat agad si Asel. Ingin niya, Pastor, ako ipa-pray request ako husband sa iya gibati sa lawas o nga dili na siya magsigarilyo o mag-inom. Yan na ang detalye, partner. Okay, okay. O hinaot nga mag-alagad siya nga matarong at tubangan sa Ginoo. Sister Azel Bicariato sa Adihin. Adunay usa din higikan sa 872. Please pray for my classes this year. Nga tabangan unta mi sa Ginoo nga makapustro sa amo mga subjects. Hinaot nga tabangan ko sa Ginoo nga makakuha o good grades. Partner, so, ato po yan po si Pastor Leonardo Asoy. Okay. No? Doon na kayo gamay say-say, partner? Dadili kay ko updated yun, pero ato lang yun siya yan po. Yes. Dutay nga health problem. Okay. Dutay na po. Dutay nga health problem. So, higala, nining bahina, ato himon ang katapusang set sa pag-ampo, kauban sa ato mga prayer request, sa ato mga prayer partners nga naiakaroon sa Metro Cagayan, sa ato mga care group, sa ato mga small group, atong himuon ang espesyal nga pag-ampo. Kauban sa 777 nga pagadumalahan ni Pastor Dan Palomares. Atong indok atong mawalo. Dalaygon og balaan na mga Diyos, salamat kayo sa mga sugilanon. Din ikaw nagahatag og pagpamatuod nga taliwala sa mga bagyo, taliwala sa mga unos, kini nagapamatuod, nagapasundayag sa imong gahom o ang imong pagkadako niining maong universo. Yes, Lord. Busa o Diyos, kini nga tulumanon, magagahimo, unta ka na mo o pag-aga, paglaom, taliwala sa pag-asdang sa daghang pagsulay. Sa espesyal o Diyos, among giyampo, ang amo amahan sa South Philippine Union Conference, yes, Pastor Leonardo Asoy, doon ay gamayng problema, apan kini nakapahatod kaniya sa tambalanan niining mga panahuna. O Diyos, salamat kay ikaw sa imong gahom, sa imong presensya, magaduaw kaniya. Imong igatapion ng imong mga palad. Amen. Diha kaniya og haplasan sa lana sa kaayuhan. Aron ang mga ministeryo nga naa sa iyang mga abaga, magapadayon kini o Diyos og padayon namo siyang mahimong inspirasyon sa pagdumala niining kinatibuk ang Union Conference. Amo sa padayon o Diyos, giampo si Azel. Ngayang bana, matalikdan ang tanang bisyo. O sa pagtalikod nining tanang bisyo, mamaayo ang iyang panglawas, apil ang espirituhanong panglawas. Padayon kami o Diyos, nga mga liupo, kauban ni Pastor Dan. Ni usa ka batanon amahan nga istudyante, naghangyo siya sa imuhang pagtabang. Ngaunta, maayo ang iyahang grado nining school year. Og makapasar sila sa tanan nga mga subjects kauban sa iyang kaubanan. Dili na mo hulungon o Diyos ang pagpakigistorya nimo. Tungod kay ang iglesia, diin kami nasakop, bisan pagani ang mga katawhan sa tibuok kalibutan, nagkinahanglan sa usa ka dakong gahom nga mao ang gahom sa balaang espiritu. Yes, busan ining taknaa kami makigdugtong sa tibuok namo nga mga kaigsuunan sa paghangyo nga unta ang balang espiritu imong igabubo sa dako kaayo nga bulog alang sa iglesia aron kini nga gahom mahimong mag-usab sa among mga kinabuhi ug mahimong maghatag kanamo og kadasig nga among dublihon pa ang amuang pagpanarbaho ang amuang mga ginahimo alang sa pag-aghat sa uban ug pag-imbitar kanila paingon si muging harian tuguti nga pinaagis gahom sa balang espiritu ang among mga viewers ang tanan nga nakigdugtong sa Hope Channel, mahimong maandam sa imong pagpadayag, kauban sa among membros panimalay, kay kining tanan among gihangyo, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Igala alang sa atong promise of the day, makit-an kini sa John 10:28. Nagaingon, and I give unto them eternal life, and they shall never perish. Neither shall any pluck them out
of my hand. Kalipay na mo higala ang inyong pakiguban dinhi sa ato nga tolumanon. Let's pray kagayan dioro og kanunay atong hinumduman ang matagtak na diin kita usahay magbati nga way kasiguruhan ang Dios magapadala sa iyang mga manulunda sa pag-amping, sa pag-preserbar sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga sa pagpadayon niining tuiga masinatian nato sa kanunay ang pag-agak, pag-amping sa Dios ug ang kinabuhi sa pag-ampo sa kanunay magadilaab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pakiguban ka nato higala hanto sa sunod higayon niining atong tolumanon kauban ni Pastor Dan sa tolumanon. Let's pray kagayan di oro, where you don't have to pray alone.